Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Si itanupman sa giyang kutuwa ikatluwa wasiat o mga ulama tanu rahimahumullah si iku mga padagang. Sa ayat tigiran ikatluwa wasiatami na adamul inshigali an zikrillahi wa an ibadatihi wa an adai salati wal faraidi bi amri tijarah. So mga padagang na uba kira na makabimbe na giyang kutuwa daganganiran, uba makaalang agyang kutuwa didan di kan dagang si iku mga tadem si iku Allah, nagusto mga simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala, nagusto mga sambayangiran, nagusto mga paliugat, ini paliugat kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagyang kaya wasiatu mga ulama na tanto kumadakal ap kesugatian si iku mga padagang tabiar kanu ang mga pagariami nagu mga babayami si iku agama Islam. Ubat tanu sembia agyang kuto simba tanu si iku Allah sagyang kuto adi tanu di kandagang. Api apan na aya sumiyaga de si arakatano nagyang kutua miyak kalalaon de nagyang kutua pasaian na umaki agyang kuto asambayang naunaing kaagyang kutua sambayang kasi iku Allah subhanahu wa ta'ala. Miyak kadagadagalman si ko mga bangsa tano amya umaagyang kutua mga laapasaian na miya taman, na miya tembeng din sa giyang kuto adinian di kandagang, na dinian din nagkaapas, ubanian na mitindag agiyang kuto sambayang. So Allah subhanahu wa ta'ala na yakataro yan sa suratu Al-Munafiqun, ba'da a'udhu billahi minas syaitanir rajim, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala hay miya maratiya. Lagi na manunumpang aya si iku muslim padagang kagi su muslim na aya katataguan sa paratiya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ubarkan wa tigu Allah makabimben sumanga tamukiu nagus sumanga watayo. Nasudagangan na padsagi ang kutuwa tamok. Nasumangawatan na padsagi ang kutuwa ka pamilya. Natigu Allah. Au barakano makabimben, makaalang, agi ang kutuwa mga tamukyo na gusto mga wataiyo sagi ang kutuwa tadem si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kasadin sanggala bakasan. Sadin sa tao amabimben sagyang kuto at deganganian naguso pamilya niyan. Lagi do mga murya taon yan si iko tadem si iko Allah na siran sa mga tawa mga lapis sa tigu Allah subhanahu wa ta'ala. Kelapis sa alungan amorya gyang kuto lagi do tua manusia. Way din na kumala amia labang ka. Kapakaya tigita amia kaubuso ka sa degangan. Nakagi ayaman bu ini sumbi ikaw nagyang kutuwa simbang asiku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kaiyawasiyat na ipinabiyatan wa siku paman na mga abang sa tanu kanabaw din galabak. Uway na iya kadakalan nagyang kutuwa tao ap kebimben nagup ketembeng sagyang kutuwa di niyan di kandagang napagpakaalang ito sagyang kutuwa simbang niyan siku Allah. Si ko tadem yan si ko Allah na ayamala nagyang kuto asambayan. So Allah subhanahu wa ta'ala na inisuguyan rakatan wagyang kuto adita no di kapakandekala si ko tadem si arkanian. Nagusya parantano niyan sagyang kuto langulanguan upakatembeng sagyang kuto tadem tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama uwaiden kugyang kuto bebaya kotamo kanagusto mga muryata mga wata na matatago ito sa giyang kuto mga ginawa tano
matatago ito sa giyang ko ito ang mga puso tano. Uga ida tigo mga ulama na swallahu subhanahu wa ta'ala na inisapar yan siya katano. Inisapar wallah ubat tano mapakaw na agiyang ko ito bubaya tano si ko mga tamo ko tano na gusto mga murya tao tano. Sa adigiyang ko ito bubaya tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kebubayaan tano dun sa mga tamo ko tano. Sa mga watatan. Uga ida. Nadi ka pa kayo ba nga pakaw na Sagian ko ito abubay akas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayad na paman na mapya na aya mauna nagian ko ito abubay atano si iku Allah. Upama kumakasugata agian ko ito dingga dikasusukat kandegang agugian ko ito simba si iku Allah. Nauna yung kagian ko ito simba kasi iku Allah. Simba kasi iku Allah kagito din naman ibubay akas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Tigong mga ulama au batanop kebimben sagiang kaiyakan degang. Kaantano di keped sagiang koto mga tawa pengalalapis. Aayad na kelapis sekiran nagiang koto kategumpia sadayon. Kapakaapas kapaguntong sa taman naginan so kauyag-uyag sa alungan amori. Na ayamala nagyang kuto surga wallahu subhanahu wa ta'ala. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa kaniyan imala pagilayan tanu sa giyang kuto kasi siapa niyan sa giyang kuto simba niyan si iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Guni ay pakaisa si iku karuman niya na su Aisha radhiyallahu anha. Wanto na ibetado Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Udi na anto na ikipupantag no Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iko pamilya niyan. Naaya inisembag wa Aisha radhiyallahu anha na sunabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na igira adin yan di kidmatan so pamilya niyan. Igira aad nagalabakyan sa sulda walay na upama kumaw maagyang ko tuwawa katuwa sambayang na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lumiyos kanya na kuwalay niyan na sumung sagyang ko tuwa masjid naman ito mga pagarya. Di din nagpakaalangan no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kutwa bubaya iyan ako pamilya niya si iku bubaya iyan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Aw makapunta agyang kutwa pamilya agun susuguan wallah aginan susambayang agun susala kauron nayad na pagunaan no nabitan wa Muhammad nagyang kutwa sambayang. Nagina ni malutano mambu ipagusyat ko mga ginawa tano ubari saged upama ama sa aditano di kandegang nami umagyang kutua sambayang na di tano makasong sagyang kutua sambayang ka matembeng tano nagu makaalang rakatano agyang kutua di tano di kandegang. Adna tutul amya ka pia-pia ini ta'lik mga ulama sagyang kai wasyatu mga ulama. Penutul no Imam Abu Dawud rahimahullah sukul su Ibrahim na isa dinanan amapya amama amay layron sukap pagagama ayagal lebekyan na pandis kanian dis kanian dipendai sa potaw nagyang kutua din niya di kapupandayan kagigitu ikikuan niya sa kauyagan nawaraan nagyang kutua panday aad na bakbakyan ipupukian sa nagyang kutua din niya dipendayan na igira kon apiagbangan amasa ami poporoyan agyang kutua bakbakyan na iptergian agyang kutua di niya di kapenday sa pembukaan niya agyang kuto abakbakyan natigo mga ulama adi din nagkapasuban niya na may bakbak sa agyang kutua adi niya di pendayan naman ito tigo mga ulama aginan so kalairan irespeto nagu panamar sagyang kutua sambayang. Agisu Allah subhanahu wa ta'ala na yakaturo mga ulama na inadunian suka adunian kaan tanos kaniya na masimba.
Na ina din niyang pamanagyang kuto ariski niya na para ku mga kaadanian sa aya hadap na ano to makaugup sa giyang kuto kapsimba tano si iku Allah. Gina ni pakaasal suriski na penggelebakan tano kagiya ano to makaugup sa giyang kuto simba tano si iku Allah. Kenapa aki mga pagariya ubatano to pagkaalanga ko simba tano si iku Allah ayap nari ubang kaon sumbi nagyang kutuwa simba ka si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya ginaniwasya itong mga ulama tano ikatulo si iku mga padagang na insyaallah na sumpatan tano po si iku mga padauras tano si iku datano saya pan na tunay ini sudah si kuda tanorom pan na kakalusi na silam na kan sulang-ulang wano mga bangsakan pag-like, pag-share sa giyang kaiya video tano. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.